Brother Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Tutor sa buton sa atong Sibya nini ato istasyon DYHP sa isunod sa dial sa atong radyo. Nya dako kay pasalamat sa atong station manager Attorney Rupil Fernandez Banyok nga mihatag sa kauras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O sa dili pa nato ato na recognition ang atong naminaw karon ug nagtaon tanaw sa Facebook si Konsehal Rudy Cabigas diya sa City of Talisay. So may gabi pare Rudy sa imong kanunay nagsunod sa atong programa Payagan sa Kamatuoran. O karong gabi na atong masaksihan ang usa ka enkwentro, dialogue o pahayagay sa tagsa-tagsa nila kakatarungan. Ang muatubang karon mao sila si Brother Sok Fernandez sa Catholic Faith Defenders o sa Pastor Sab ug magwalis tinuang Foursquare. Unya ang ilang tema karon mao kini pamatud-an ang Ginoong Hesus naghatag o gagahuman sa mga pari sa pagpasaylo sa mga sala sa mahinulsulon nga mikumpisal sa pare. Nya affirmative side si Brother Sok sa Catholic Faith o ang atong negative side si Brother Narciso Sayago nga usa ka magwalis tinuan Foursquare. Unya mga kaigsunan ko ang ato karong moderator usa ka sa di ato sa ibabaw nga atong moderator karon si Brother Danny Guptas usa ka komentarista pero niya man atong kauban that's the good thing ato tagaan sa higayon si brother niya ang timekeeper Brother Dan si Carlo Mardinas pero doon na pumantoy okay na iya okay na. So atong hatag si brother Steve Bote. Okay, ang tema nga ilang paghisgutan pamatud-an ang Ginoong Hesus nagtukod naghatag sa mga pari o gahom sa mga pari sa pagpasaylo sa mga sala sa mahinulsulon nga may kumpasal sa pari. So mao ni siya ang atong tema. Karon ang mao atong rules mao ni. Una, dili maghisgot gawas sa tema. Klaro kayo. Dili maghisgot gawas sa tema. Ikaduha, dili musakdaw samtang nagsulti pa ang pikas. Dili musakdaw samtang nagsulti pa ang pikas. Speaking ba? Ikatulo, dili musakdaw Yes. sa nagsulti pa ang pikas. Dili musakdaw sa nagsulti pa ang pikas. Sa to padunay ipabaro. Dili mo kanang Sagbat mo sabat pa. Ikaw pa, walay personalan, walay manginsulto. So, mali ubantitan niya kining mga atong mga debater, walay personalan, walay manginsulto. Anhi ta mo igo sa topic ng ito. Ikaliba, pangutana nga usa ka minuto usap ang tubag. So, ang pangutana usa ka minuto mag-play ta sa atuang kuan sa atong pangutana, then ang mutubag usa ka minuto usap. Kung may reklamo mo sangpit sa moderator. Sa to pa Brother Siso, kung doon na may mga concern, anhilang i-address na ko. Dili magyaw-yaw samtang nagsulti pa ang pikas. 5 minutos ang pangutana o tubag. Muna ikawalo, 5 minutos ang pangutana o tubag. Pirmahan, affirmative, Bradso Fernandez, si Bro Narciso, negative, may musupak, dunay pirma. Sa to pa ang duha ka debater nagkauyon gyud. Karon ang atong rebuttal dunay 3 ka minutos. Dunay 3 ka minutos magtuna ang negatibo, then mosunod ang affirmatibo. Okay. So atong ihatag ang microphone magjunan kang Bradso Fernandez. Salamat kayo, moderator.
Brad Stebuti, salamat sa akong pinangga nga higata taganaga si Brad Narciso, Pastor Narciso Siago. Brother Siago. Ang akong foundation morning na suwat sa Biblia nasa Jeremias 44:28 na magkatandi na ganang pung tao upulong sa Diyos, palabiha ang pulong sa Diyos. Isaiah 55:8 mingon Ginoo, ang akong mga paagi dili mao ang iyang paagi, ay inyong hunahuna dili mao kong hunahuna. To be certain and sure, we should abide by the word of God rather than by our wisdom. Word of God is greater or the greatest of all the truths. Manang tiba karon nga akong pamatudan nga si Jesucristo Ginoo nato naghatag gahom sa mga pare, gahom pagpasaylo sa sala. Pero sa dili pa ko mo pamatuon niya na ato sang lantawon nga sunay na suwat sa Biblia. Salmos 32:5 mingo si David, Ginoo, akong gisugid nga akong mga sala kanimo, imo kong ipasaylo. So di kinahanglan mo sugid nagpare adto sa Dios matud pa sa nasulat. Nya sa San Marcos 2:7 gingon sa kasulatan, dihang usa ka paralitiko, paralitiko. Mingon si Jesus, anak tindog, napasaylo na imong sala. Nayo. Unya ang mga kaatbang ni Kristo mingon kinsa man ning tawhana, way makapasaylo sa sala gawa sa Dios. Kanong namasaylo man siya, dili man siya Dios. So ikaduha na. Ikato na sa 1 Juan 1:9 mingon ang kasulatan. San Juan mingon, isugid ninyo ang inyong mga sala ngadto ni Kristo kung kamo dunay sala. Kay siya mahigugmaon ug maluluyon nga mopasaylo sa mga sala kung inyong isugid ang inyong sala ni Kristo. So asa nato isugid? Wa mingon si San Juan nga isugid si pare. Isugid ni Kristo. Wala mga nigugma kong isod, mga bukid ni sa atong hunahuna na kinanglan atong hatagan o tubag. Ako na natong tubag nga kanang gingon nga walay makakining, ang primero, nga si David, mingon, akong gisugid, akong sala direkta sa Diyos. Iya akong ipasaylo. Tinuod ba na nga si David, wa mo aging pinyanan si Ginoo, dili na tinuod. Lagi siya may sakit, kapit na mabuwang. Iyabot sinatan, iya higala, propita, pinilang si Ginoo, iyang gisugid ang iyang mga sala. Dakupok sala na tayo. Iya sinatan nga pinilang si Ginoo, ni tanaw sa iyang kalan. Pagningon sinatan, David, napasaylo na ang tanan yung mga sala. Kinsay nagdeklarar nga napasaylo na iyang sala, o tingog sa Diyos, nga napasaylo na ako, pinagi ninata. Kung ganitong kamana sa David, nabuang yun tungkol sila kanya mga sala. Kaya yung kaulang, kunting gupaha ni Bathsheba. Pagkakita niya, bring that woman to me. Huwag may magkabalibot sa hari. Pagkabot sa guwapa kay babae, from now on, you are one of my wives. Huwag kabalibot si Bathsheba. Sa mubong pagkasulti, huwag kay bawas David, nga asawa to ni Uriah. Kinsa si Uriah, usa ka mantugang manggigira. General ni David. So many wars. This man said, stay put in your kingdom. I will engage war with your enemies. Kadawag siya ganun ay. Pero yung gibudhian, imagine yung sinaligan, yung gipapatay niya, aron lang masakiyo itong iyang gigaibkan. Sugid siya mga sala. Kadako na kong sala, natan. Pero sa iyang paghinulsol, migo sinatan. Lasa independencia, Cebu. Lasa independencia, Cebu. Ang pagdeklarar nga napasaylo ng iyang sala, dili gikan sa Diyos. Kaha, apan otoridad ni Natan. Pero gikan to sa Diyos. Dinaagi sa Diyos si Natan. Nakaibao, isaon pagpasaylo ni David. Di lang pagpasaylo. The admonition, masama na admonition, ang iyang mga tambag, kahayag pagtulunan. Si David na bago, nayong sakit, nakapalik siyang trono. So si David dili kay ingon nga direkta lang ni Kupisal, niyagi siya pinialan si Ginoo, the prophet Nathan. Kunya kanang Marcos 2:7
walay makapasaylo sa sala gawa sa Dios. Ningon si Jesus, what did mo mahibaw nga anak sa Dios may gahom pagpasaylo sa wasa katingog. Ug ang mga tawo nakasabot sa plano sa Dios, naghimaya sila sa Dios kay ang gahom pagpasaylo sa sala gihatag sa katawhan. So it's not only Jesus na igitagan niya gahom, mga pare. O nga mga pare, nasa 1 Pedro 2:5, 1 Pedro 2:9, ang mga apostolis, mga pare. Magsawa pa si Kristo musakag balik sa langit, kami na muna importante, may huyop siya sa mga apostolis, dawata ang Espiritu Santo. Dawata ang gahom. O bisagin siyang sala ng iyong ipasaylo sa kalibutan na pasaylo na. Bisagin siyang wa niyo pasaylo, wa sa mo pasaylo. In order, a divine command, nga kadtong mga pare, giyatagan niya gahom sa pagpasaylo. Milhuyop siya, o giyatagan niya gahom pagpasaylo. So, di mo do, ang gahom pagpasaylo, gihatag sa Diyos, diha sa mga pare. Doon na ba yung umpisal sa pare? Na San Juan, buhat 19, 18, nga kadtong mga tao nang abot, pagkadungog nila sa mga walis, mga apostolis, sila nanugid sa ilang pagkasalanan, ilang mga hapat, nanugid. O kipasaylo sa si San Pablo 2 Corinto 2:10 ingo siya, ang mga kauban ako mga apostolis na masaylo ako sa nagpasaylo sa nakasa. So dili ito nakasa personal niya, meaning the authority he exercising his own authority. So doon ay mabasa na to. Doon na ba yung mabasa na to nga musugid sa pare na tapusan si Akan usa ka makasasala. Si Josue, pare. Labaw po nga pare. Na sa Zacarias 3:8. Si Josue, labaw nga pare. Kung nakasa si Nathan, si pong sino, sayri ang Diyos nga nakasa ka. Pero nga ni, isugid ka na ako ang imong kasalanan. Diin siya magkumpisal, ngadto ni Josue nga labaw nga pare. So, di modo, mga kaiksunan, sa bubog matino na to nga pamahayag, klaro nga dili na to kabalibaran ang puong sa Dios, dili ta ka overcome, dili ta kapangitag katarungan sa kalibutan, ang buktian na to kung mapusga ang mga pulong sino, klaro nga si Jesus Dios nga magagahom, mihatag gahom sa mga pareho, gahom sa pagpasaylo, dawatan yung Espiritu Santo. Bisag kinsang inyong ipasaylo, napasaylo na. Bisag kinsang wala niyo pasaylo, wala saan mapasaylo. Provided nga kanang nangumpisal na kinulsol sila mga sala. Maisoon, sa dakong pagpaubos, akong itugyan kaninyo ang katarungan gikan sa balang kasulatan nga akong gikudlo o kanang nga pulunga way makairog, ug way makahimo paglumpag niana. Asa mabasa? Jeremias 44:28. Magtandi na gani ang pulong sa Dios ug pulong lang sa tao, palabiha ang akong nga pulong kay kini mo'y pulongtan. Daghang salamat, may gabi isna. Daghang salamat Brother Sok sa imuhang affirmative stand. So, may sunan atong ihatag. Bro, so andam ka na sa imong mga pangutana. So atong ihatag ang microphone sa negative. Salamat kanang tao, Brad Sok Fernandez, o tanan moderator, o tanan mga naminaw, hanginan o inguman, ang tanan yun nga niya sa duol. Walay supa, walay lalis, pero naipangutana. Ang pahimugatan sa doctrine sa Katolik, wag mo tama doctrine sa Katolik. Ang pare yatagang authority. Daghan ang gisuotan ako ino mga pare wa ko gibiyaan. Mahuswe ka, mahuwan ka og tibok Biblia basta mga pare ako gidatanan. Pangutana ani ni. Ang mga pare sa una paghatag og authority sa atong Dios nga gamanan. Dila na kung ano mga teksto nga bersikulo ang mga pare paghuyop sa atong Ginoong Dios. Ang kurente sa gahom sa Ginoo, mensweet nga pulong nisod sa lawas, diri agis dunggan. Nisod sa lawas sa mga kaprian. Ang pare doon na ni gahom. Karon pangutana. Unsay kalainan sa pare kaniadto kung sa pare karon mobo sa nga pangutana. Mangita isto ba?
Daghang salamat Brad Nar sa imong malig-on ug manindot nga maayo kay nga pangutana. Masigalahinan sa pare panahon ni Kristo. Matag adlawng Domingo. Sa mga pare sa Plaza Imidya nga to sa Sikilidya. Plaza Independencia matag adlawng Domingo ra. ang pare sa Judaismo, kang ilang mga pare nag-follow sa Sabado, doon na sila dietary laws regarding food, di mo kawag baboy, di mo kawag islam o hingbis, Sabado ilang papahulay, huwag sila masinahon kay ni Kristo. Mautong mga pare, nga nagplano ang sao nila pagbiktima ni Kristo, aron nilang taralon nga sa kamatayon, aron hukman sa kamatayon. Mga pare, tungkol sa Judaism Presto. Sa Biblia, Hebrew 4:12, kay nailisdan ang kasuguan, nailisdan ang balaod sa pagkapare. Kinsay pare nga tanaw na tayo karon sa Hebrew 3:1, si Kristo apostol ug labaw nga pare. Okay, labaw man nga pare no na siya ubos nga mga pare. Kinsa man tong mga pareha nga ubos na niya dili kadtong Judaismo, mao kadtong yang gipili 12 ka apostoles. Nya usa gani nagbudhi. Unya dawata ninyo ang gahom, ang Espiritu Santo. Bisag ginsang inyong ipasaylo, napasaylo na. O kining mga pareha nga ubos ni Kristo, dunay gahom. 1 Corinto 4:20, ang kaluwasan o gingharian sa Dios dili sa pagigpulong lamang, kundi sa gahom. Itagan sila gahom. Niya gahom pagpasaylo sa niya kining mga pareha nahimo mga obispo ug nag-ordin sa mga pare hangtod karon idangat doon na ni mga pare o kini mga pare karon mao ni mga Dili kada adlaw. bunga Matag sa Domingo pagkapare ra ni sa Kristo, Imidya, pagkapare sa mga Imidya, apostoles, matag Domingo ra. unya doon na sila mga sumusunod. Asa mabasa, nasa Juan 15:16, mingon si Kristo, maingon nga ako gipada samahan, ako nagpada kaninyo. Ug kamo nga mga akong pinili karon mamunga ug daghan. Unsay mga bunga? Mga pare isa. Asa na ito mabasa? Nasa Pinadayan 1, versikulo 5-6. Mamatod pa, nagtukod kaya po gingharian sa mga pare nga nag-alagad kaniya. Ug kanang maong pare, maunay subay sa atong sa panahon ni Kristo, mga apostoles, ug karon sa mga pare panahon ni Kristo, ug sa mga pare karon ang lintungan ay may importante, sama na sila. Pero sa ilang kinabuhi sa mananay ang akong tubag sa iyang pagutana 1 minute. Brother Nars. Salamat, Brad Sox. Santos na buhay. Amen. Salamat sa nindot na tubag. Walay langis. Yang magibasa. Pero ako pangutana, di murot. Ane, dogang pangutana. Ang paghuyop sa atong Ginoong Hesukristo sa kaparian sa unang panahon. Panahon ni Moses, tatlo ni. Karon, ang panahon ni Kristo nga mga pare, kinsay naghuyop? Kinsay naghatag katungod? Salamat kay Brad Nars. Balikon ako nga sa Juan 15:16 mingos Kristo nga ako'y nagpili kaninyo, dili kamo'y nagpili kanako. O kamo mamungag daghan. Unsa man tong iyang isultihan? Mga apostoles nga mga pare. Unsay bunga? Mga pare sa. Ya, kinsa naghuyop na nila ang mga obispo kay nasulat man sa balang kasulatan nga ang mga obispo maka-orden og mga pare. Ato na mabasa sa Tito 1:5 nga ang mga pinilang Ginoo nga mga obispo nag-orden og pare sa mga syudad ngayon sa gipadaan nga to silang syudad aron magalig-on sa katawan. So ang muhuyop na niya na umana mas Kristo maghuyop, ang gahom na lang, dili na sila maghuyop, ang gahom na lang gihatag ni Kristo sa mga obispo, ilang ipiyal ngadto sa mga kaparian, nga giordinahan, huwag sila magkapadayon sa baluhaton. Muna nga akong ubos nga tubag kapanaas Biblia, Brother Nars, ug balik ta kanimo. Ha? Ako na. Tayo. So, Okay, nindot kayo ang mga pangutana og tubag, no? So, atong ihatag sa first stand niya sa negative, ang iyahang mga conclusion, mahitungod siya pangutana, ngadto nga iyang gibatok, ngadto kang Darso Fernandez. City. Salamat. Ang pagpasalamat way hunong atong ginaligtason kay usama ta ka anak
sa Dios. Tingog Brad. Pakyong tas radyo. Tingog Brad. Diba pakyong tas radyo. Salamat sa nindot nga saysay, tapik, pasaylo, sugid, pare, gatagang mga gahom. O palang abot sa pungutana, pero ako na lang basahon ang mga teksto kung unsa ang mga pare ni Adto. Sa ni Adto lang niya, ito basahon. Ang Ginoo, Malakyas, Kapitulo 1, versikulo 6, lingon. Gibadlong sa Ginoo ang mga pare. Ako kanino ba sa kaning title gibadlong. Nang mamadlong ang Ginoo nihatag na pero apa doon say ha. Dili ni isyo ha. Ako lang isumpay. Mga pare, ang anak mutahod sa iyang amahan. O ang ulipon mutahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan apan nganong wala man kamo, wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon apan kamong kamo wala mag excuse. May makita kayo pan. Ninyo tahura, inyo akong agalon apan nganong wala man ako ninyo sunda. Di pa sikalahan ako ninyo apan nga panangutana gihapon kamo giunsa taman namo sa pagpasipala. Versikulo 7, pinagi sa inyong paghalad o hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. O karon mangutana gihapon kamo unsa bang pagiha nga wala kami magtahod kanimo. Inyong gipasipatan ang akong halaran. Otso sa pagdala ninyo bukta nga mga mananap aron ihalad kanako. Balhin ko 9 surkat aron kamong mga pare sulayi ninyo hanyo ang Dios nga taluyan kamo, dili niya tubagon ang inyong pag-ampo. Period. Nanay question og inyo ra kanang sayo. Wala mo yun ang Ginoo. Versikulo 10, ang Ginoo nga labing gamhanan nagingon, gusto ko nga sirhan ninyo ang mga putahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran o kalayo nga walay tapuslanan. Wala ako'y kalipay kaninyo o dili ko dawaton ang inyong mga halad gikan sa pagsubang o sa adlaw hangtod sa pagsalop niini. Ang akong ngalan diba arita sa kuan o shortcut lang ta ini sa hindi ko kaklaro kita ilang ani ko sa dos mutritso niingon gipulan na kami ni ini o ako'y inyong ipahimungtan gihalaran ako ninyo kinawat nga mananap. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kana? Versikulo 14, tinunglo ang tao limbungan nga naghalad kanakog daot nga mga mananap nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turel. Lokso na lang ta, versikulo kapitulo 2, aron anaay sugo alang kaninyo nga pare. Isugo na sad kinahanglan inyo akong
pasidunggan kung dili kamo magpatalinghog kanako o kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo tungluhon ko ang mga butang nga inyong nadawat. Ari ka sa dos ingon siya kastiguhon ko ang inyong mga anak, ang inyong naw imudmod ko sa taes mananap. Usa ko pasaylo na taes naw manghilang ko sana umusog mo maatlan ka mga kay ginusol patabang ka sa pare, ang pare na gahom ang naw na sa taes. Okay. So, okay na. Napidok mo dos. Kung saan na manghilang mo sa siya, hindi na kung pasaylo. Amen. Brad, nandiyan saan. Ano dito? Brad Nars, salamat kayo sa maundanon ng mga pamahayag nga gikan sa Biblia. O doon ako'y pangutangan kanila. Sa pasiuna sa imong pagpahayag karong gabi na nag-ingon ka nga kining akong isgutan maong daang pagkapari. Ni sulti kaniya na akong na-record din. Daang pagkapari. Karon ang pangutana sumala sa Hebrehanon 7:12. Nailistan man ang pagkapari. Katong isgutan nimong daan nga pagkapari mo itong mga umol sa mga dagkong pangulo sa Judaismo. Niya mo ito sila di mukaw baboy, isang way hingbis, o niya sa badong ipapahulay o gigukod, mabasa na nga mo mga pare migukod kang Kristo o nagplano sa pagpatay. Ako pangutana, kining mga pare nga daan mao ba ning mga pare sa karon nga pare nga ubos ni Kristo ug lahi ning mga pareha ang mga pare nga ubos na ni Kristo dili katong daan nga pagapare. Salamat, Brad Fernandez. Ang title nako parehas ba ang pare nadto kung karon ang imong sunod pangutana sakto gyud dili parehas. Salamat kayo Mar sa imong pagka matinuoron sakto imong tubag. Yang kunta kita duha nga dunay bag-ong pagkapare. Sumala sa Hebrehanon 7:12 nailisdan ang balaod, nailisdan sa pagkapare. Pagkapare nga atong gisunod, pagkapare ni Kristo. Sunod na kong pangutana igsuong Nars. Niya man sa San Juan 20 si Kristo ang labaw nga pare. Niya mga apostoles, mga pare isa. Ang akong pangutana kining San Juan 20 versikulo 22-23 nga mihuyop si Kristo siya mga pare o mingon dawata ang gahom bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na bisag kinsang sala nga wa niyo pasaylo awa mo pasaylo kini gipractice man sa Katoliko nasuwat man sa Biblia nasayop ba ni awa Walay sayo. Okay lang. Salamat kayo. Mga hindi ko karon pa ko magatagbog usa ka utang nga debater kay mutukan Dios tinuod. In fact, wala gikuti ilain nga isunod nga pangutana kay giangkon man sa itong pinagagigala nga nangako ang tema mao nga pumatud anak ko nga si Kristo nihatag gahom sa mga pare nga mga apostoles gahom pagpasaylo. Nako ni amo ni gibansay man si Iglesia Katolika ikini ba sakto ni gihimo o dili ni siya sakto na way lalis. Dismissal. Yang ano ako pumuning lalison nga sakto man. Pero doon na kay pugelo pangutana iksong Nars, may mo tubagon, may mo sa dili. Nga kining gisgutan sa balaang kasulatan, nga kung musukit ta sa itong masala, idiritso na ito nga sa Diyos. Pero naingon man ang ginawa. Na may nasuwat sa Josue 7:19 nga si Josue nga labaw nga pare, gitagan sa ginugahong sa kadaan nga pagkapare. Naingon man siya, sayre akan ang imong sala ngadto sa Dios pero nganhi isugid kanako ang imong sala sultihi ko sa imong sala kay siya man pare masuswe sakto ning gihimo ni Jose o dili sakto man
Utang yung kayo niya kung umigo. Sakto mo yun. Kaya, tinuon man, nga na may, pare mo to siya, sweet. Yan, ingon mo siya nga, sayri ang Diyos imong sala. Pero ngani, panukid ka na ko ang mga sala. Sunod ka pagkatana, Brother Nars. Na sa San Mateo 9, 6:8, diha nga si Jesus nakakita bakul at gi-paralysis. Kung sa may mong gusto doon, nga makalakaw ang tako maestro, si Jesus mingon, karon sangan sa Diyos. Nagaingon ko kanimo, tindog, napasaylo na imong sala. Nayo. Iyang gipamulong, naayo ka. Tungod sa, napasaylo na imong sala. So, ang akong pangutana, Brad Nars, kanang sunod nga pulong, ug ang nga tao naghimaya sa Diyos, kay gahong pagpasaylo sa sala, gihatag niya sa mga tao. Naaman is Biblia, Brad Nars, kining uyunan nimo imo ni supakon. Uyon ko kay imong ending nagmaya sa Dios. Okay ka? Rehan namin duha. Kaya naman mo pasa nga mga tao, pagkadungog nila nga si Jesus mingon nga tindog. Napasaylo na imong sala. Ya karon kay natindog man ayo man. Ya mga tao naglantaw ningo sila. Ilipay sila. Ug naghimaya ang Dios nga gahong pagpasaylo sa sala gihatag na niya sa mga tao. Kitsa mga tao na mga pare. Munang utana ko sa pinanggang Nars. Uyon kanini usupa. Iwa siya, uyon. Parihan nimo, uyon ta. Uyon ta doa. Sakto gyapon. Una nga ang atong pinangga nga si Brad Nars, butan man yung tao. Kay ang mabasa sa Biblia, di pa ganyan masupak. Kunya, ningon man gyapon na Brad Nars nga, kining gahom ni Kristo nga gihatag niya sa iyang mga tinunan nga unang mga pare, magpadayon man so maabot. Karon ang ilang gihimo mahimo sa sumusunod na nasa Juan 15:16. Uyon ka nini o dili? Uyon ka po, reference. Uyon gyud. Namay nasuwat magod Roman kami. Wa mo kita sultiw. Kanang lapas sa Biblia ba. Muna nga ako karong gabi na malipay ko sa daghan ko mga dialogue. Sometimes we call it debate. Pero time na di That's Steve. kining moderator. Balik ni Prensok, babaro. Balik Prensok, baro. Okay, kay sunod no, nahuman ang ato ang unang round sa mga pangutanag tubag sa matag debater. Kuya ni si Prensok kay bro ni si Jordan. Ang pangutana mo igog 1 minute karon musod na nag 1 second, 2 seconds. So kuya gayo. Karon anita sa ikaduhang round Prensok. So akong ihatag og balik nga na kanimo. Katapusan na akong barog Brad Nars. Ikaw mo barog pagkakausan, di ba? 5 las. Akong ipahayag karon sukat sa sugod mao nga dili ko magahas akong kaubos sa paggamit sa akong mga pangatarungan, paggamit sa akong pangurahuna, sundon akong isultis Ginoo. Pailaw lang taniya. Isaiah 55:8 ningon ng Dios nga dili parehas sa atong una-una. Ang akong una-una dili parehas sa inyo. Nga akong mga paagi dili parehas sa inyo. Inyong mga paagi dili parehas kanako. Sa makataas sa langit gikasiyuta mausad ang pagkalahi sa inyong paagi kaysa ako. Wala na hadlok ko nga maghimo ko akong paagi kay malayo inubos Ginoo. Muna ganunay na ako gibasa ang mga pulong sa Dios. Nga niyaman Brad Nars sa balaang kasulatan. Nasuwat man sa wapas si Jesus mo saka sa langit. Gitigo mo niya ang mga apostoles nga kini ay mga pare, mga apostoles. Na sa 1 Pedro 2:5, 1 Pedro 2:9. Kamu katilingban nga pinili, harianon nga pagkapare. Kamu batong katilingban sa batong buhi ug kamo akong mga pinili. So doon nagipare nga gitubang sa Ginoo mao mga apostoles. Ug bingon si Jesus, so pa sa mukayab sa langit, dawatang gahom. Dawatang Espiritu Santo, mahiyop siya kanila. San Juan 20, versikulo 22-23. Kung manila madawat ang gahom, ingon ni Jesus karon, bisagin siyang sala, ngayong ipasaylo, napasaylo na. Bisagin siyang sala, ngayong ipungan. Yes, na kong pagpapos, nagutan ako sa akong pinanggang higala nga, nasuwat man is Biblia, Brother Nars, nga doon ay mga pare nga gitagan niya gahong pagpasaylo uyon ba kanini usog pa ka makita na itong iyang kamatinuron mo siya way lalis uyon ko niya na muna kinsa magkong mo lalis po niya nga
uyon man siya sinasuot sa Biblia. Ya, kana akong gikutlo suot ng Biblia yung uyon na niya. Lipay no ko kay prihami. Ha? O sa niya, ang sunod na ko katong katapusan ng kuputana, ug uyon baka nga kining gahom sa pagkapare sa panahon ni Kristo nga may gahom pasaylo sa sala sa mga tao nga naghinulsog kumpisa kining nagpadayon hangtod karon sumala sa San Juan 15:16. Ang inyong mga bunga magpadayon, nga matay mo pero ang inyong mga bunga magpadayon. Uyon kanini o dili? Uyon mo sa siya. Ya, kinsa makang tawhana nga kining dili ta mo saludog muyukbo nga mga puong sa Dios iya mangyuyunan ako gibasa ako uyunan man iya ora nga kining muhimamat lang ko ni Brother Nars nga niining usa ka tema nga akong ipamatud-an Brother Nars nga akong pamatud-an nga atong Ginoong Kristo mihatag gahom sa mga pare kung mga apostolis pagpasaylo sa sala kadtong mga tao na ginulsog pasaylo. Uyon baka niini pamatud-an ako. Ya uyon masad siya. Yan ini ko bagsulti na ako sa baruganan nga nag-affirmatibo. Masa nag-affirmatibo mo pahayag ba? Mo pamatuod sa tema. Yan di aman sa atbang negatibo, musupak. Ya sa dakong pagpaubos dili ko makaingon nga kining angay pa ning padayon na nato kay nga affirmatibo nga akong gipurbahan, akong pamatudan. Uyon masad siya. Yang ipirmahan negatibo, wala na niya tagda. Kaya yang gitagad nga ang akong ipangutan gikan man sa pulong sa Dios. Ya, sa dakong pagpaubos, di man siya makaako pagsupak sa pulong sa Dios. Mayo kayo. Utan. Kau pa namin duha. Ora nga akong pasalabatan si Igsoon Nars. Saan siya sa preacher o pastor sa kining Foursquare relihiyon kining Foursquare relihiyon kwadrada kay north, south, west and east saman kwadrada, di ba? Ya ang apostoles San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan, upat gyapon. Si di klaro ka Foursquare pero naa sa Biblia. So sa lato ng kasulti kining iglesia gitug adere ako muhunong ko na kay palabot stima iglesia naman na. So moingon ako sa katapusan Ron Mars kining akong ibahayag ako mang matudaan sa balang kasulatan ang ako rang ikasulti sa Naminaw Coronado gikan sa kinasingkasing pagbati ako mo saludo sa imong katarong kaligdong kay tanan akong pangutana nga gibasukat sa Biblia ningon bigyan uyon ko niya na way labes yakin sa mo kung magiglalis ni mga uyon mana verse palamanuhan lang ko ni mo kay karon ko kita usa ka tawo nga butan o matinuoron kayo digid ko maong musupak sa balang kasulatan. Daghang salamat may gabi tanan. Terus examen pa. Wala pa na pa. Mo-close naman ta. Si Juan, si Steve Buti. Apa yung sa? Napatay cross exam. Bloodstock, then pagkahuman, another 5 minutes. Then si Bloodstock mo last na mo cross exam nimo. So atong ihatag kang bro Narciso Magsunan sa iyahang mga pangutana. Mo rin atong Butara kang 5 minutes. After ang rebuttal after na sa second stand ninyong duha. Kuan kanang cross exam. Mangutana gani ni Bloodstock katong iyang gipamahayag kaniya. Buti niya butara. Salamat. Tirmi gana ni mawa na to. Kay Pasko, mapinasko ha ito. Ngayon salamat. Kani labaw pa ni Pasko basta, Brad. No, di ba? Ako pangutana Brad, mo ni Brad kani ingor ba ang Mikyas 6:8 ang tanan pakita sa Diyos na kondisyon ang ipaabot sa Diyos mo lang pagbuhat o pagkamatarong sa tao. Isunod na ako ang Foursquare una kumutana ha sa Diyos na anong Foursquare dili binirlihiyo na mo kwadrado nga syudad matol pa niya di kuan repair sa mga apostoles na upat ani ta mamuyon eh basta mo tumat sa ugos Ginoo Kasi pangutana nimo. karon ang pangutana mo na ang pagpasaylo nasa pare agi wa akong sumpa aron kinatapusan ang Diyos mo'y naghatag o mo'y ginidawat
Kung mudritso ta, maabot yung trono sa Diyos, nila ta magipare. Bersok. Tubag bersok. Mga kupunta na. Ang imong pangutana Brad Mars wa ko kay doon ako igi. Muditso sa pare bersok ang iyang kapuntan na. Muditso sa Diyos instead sa pare. Mayo gyapon kay ni pangutana na ni Brad Mars. Nga takos kay na nato gibaw tanan. Importante kay ni pangutana. Umo ginigitod do sa simbahan. Sa balaang kasulatan sa. Kung may tabo nga nagsakay ta eroplano. Ya do na tay nakinumdum ta nga uy. Na mo ko isa naghanong sa kinulsol ko. Ningon man ang stewardess. Ladies and gentlemen, my dear passengers of this plane, I'm sorry to inform you the truth that matters. Prepare. The pilot would make a crash down against the rock. There is no other way. All the engines are already dead. Binisayo na to, mga pasahero, nga 200 sa matong pasahero, sorry pagpahibawan na po ninyo, peligro ta. Naguba na ang makina, di na maundar. Ang buhaton sa atong kapitan, igdamaan na linig pangpang. Basin lang doon mabili na ito mabuhi. Ang inyong buhaton, pag hinulsol mo, kay 3 minutos, bangga na ta. Ya, may pari atong kakumpisalan. Ay, may pari dili ka. Ay, man. Oh. Karon ang gisulti sa simbahan yan na mao nga nimo tinitur kuya ad impossibilia. Usan ni ka Latin adage on moral forgiveness. Wa may pare. Asa mata pa do? Hinulsultas tong gasa, diretso lang tas Ginoo. Pasiluon tani ko may pare. Oh. Ug padahon sa gubat, perting magalilisang ang gubat, naganago sa pare sa bukid kay ni gusto maluwas kinabuhi sa parokya mingaw kay himo na lang istasyon sa mga hapon. Kisa may kumpisala nimo wa. Nasa oh. Yes, ang akong tubag dahil ni brother akong kumplituhon na nga ang simbahan Katoliko uyo niya na nga panahon sa emergency sa kay kagaroplano pat ko ba apit na malunod nyaway pare regional tas Ginoo pasiluon gyapon ta ang simbahan nagtudlo sa niya na nga Dios gugma ug andam pagpasaylo sa atong paghinahanglan sa panahon sa emergensya. Salamat, Radso. Ang tanan, uyunan na to kay moram ni sa Artula nga ayaw paglabang na kay taytayan guba. Ulabang ka na mahug ka. O ni letra por letra nabasa na to sa Biblia mo hinungdan nga wa milali si Radso pero ang akong punta na magsunod mao ni siya pirmi. Gayon natubalan niya po niya kay nabasa sa Biblia. Ang akong kintapusan nga pabarog mao ni alang sa kanang tao nakadungog nasa kuan makakita sila madunggan sa istasyon. Ang analisar sa Katolik wa ko motake wa ko mingon sayo pero ang analisar sa Katolik ang Apostoles giingnang pare pero ari ka sa Hebrehanon 7 pangutana na to? Ako na padayon. Kani siya, ang title ingon, ang pagkapare nga si Melchizedek. Si Melchizedek hari, dili ni Apostoles, hari man. Doon ay bagsiwa. Pero ako mo tati Katolik ko sa analisa na. So atong susihon kung kanisang mga pare karon 15 ni Ilis. Ato padayon na. Halang doon ka o Diyos sa halang doon ka Diyos sa pabalik ni Abraham. Ato lang dili kay lang ni natong hidugayon kay makuan man. Tara, hari na ta sa 4. Bosa nakita ninyo unsa siya ka halang doon. Bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya o ikapulo. Ato pa nagtahod sila. Diri sa arita sa
Oh, ani latang kay kuan man ni nga teksto nako. Ako ni latang-latang. Oh. Hindi papadayon naman ko niya. Ha? Papadayon na ko niya. Salamat, Brad. Dili na gayud makahimo paghinusol, pag-usab. Pagtong namiya kaniya. Oh, mao ni siya pasidaan sa Hebreanon. Mao ni sa pagkapare ni Melkisedek usa siya kahari. Na mao ni nga ang pagpahamutang ni Kristo niingon rin sa adin sa city Amana kasi ka naman Katong gibatbat ni Bro Narciso, wato ang iyang gidritson niya sa ikaduhang barok. So karon mo na to siya. Okay, for sa pan. Sige bro. 3 minutes sa rebuttal. ang rebuttal ha. Oh, ikaw na Brad. Karon. Oh, 3 minutes. Continue mo pangayat. Sige. Oh. Kani sa dinhi sa Hebreanon nag-ingon ang pulong sa Dios nga ang pangulong pare nato pagkakaron mao na si Ginoong Hesukristo. Siya ang labang sa sacerdote. Sa ato pa natakdo sa giingon nga siya mao gyud mapasaylo. Siya naman. O wala may pare gigian. Mao na nangutana ko nimo ganina suma sa Biblia nga kung musugid ta ditso moabot sa trono sa Dios. Imong natubag Brad Fernandez nga moabot. Sa ato pa ang pare dili na to sulon. Dili na to sulon kay ato sulon. May lagi matol nga pare wa may mudmud sa tae. Okay din na. Sige. Okay, silo ako. Mao ni nga ditso na gyud sa Ginoo, ana ni siya. Nay sa among doctrine, naam sa mga pastor. Wala may magis pastor. Kada usan mo naginusol mi aron moabot sa trono sa Dios. Mao ni nga sa imong pagsulti wa gyud sopa kay ang gisutan hinulsol man. Nga sa ending Diyos may magpasaylo. Muna ang labing nindot na ito di ay suma sa akong teksto ni Kya 6:8 ipakita sa Diyos ang tanan. Kaya ang sulti sa Diyos Ebanghelyo sa Juan Kapitulo 14 versikulo 23 ang magtumas ng sugo na igante. Siya o iyang amahan mo kuyos itong sikasing. Muna ang pare sa atong matong natin ang Ginoo na animo. Ato pa pare di daw sige pangatang. Oh, kana mo na siya. Kaya usaw na ubang tao nga wa ka bantay ka minsan padre wala siguro. Oh. Katawa lang ka. Basta ang ato nagituke kung unsa kanindot ang pong Ginoo. Amo ni kanan gustong kalang. Sige Brad Fernandez, kumana. Oh. So, mutana siya. Salamat Bernard, mao na tong imong rebuttal. Depresok na pa kay punta na nato niya lastly. Oh, sige. 5 minutes. Itubag naman niya akong mga pagutana-tanan. So, dito na ribatal. Dito na ribatal presok. Rebuttal na lago. Oh, ikaw ina so. Dito na ribatal. Dito na rebuttal but so karon ang remaining time sa open forum. Correct. Okay, dapat. Okay. Last tagoras. Yang ko naman siya presok. Una na kong namatikdan nga gusto gyud nga ipahugat ni Brad Nars karong gabi una katong katapusan yang isulti nga there was Melchizedek and there was Abraham. O si Abraham ilang as Melchizedek pare yung tinuod. Muna nihatag yun siya ikapulo halat kay siya usag yun kapare. Kaya sa sundod niya na nga ang pagkapare ni Melchizedek na angko ni Kristo ang pagkapare nga way sinubdan o way katapusan. Kay way naibaos kaliwatan ni Melchizedek diin siya gikan nga nasod kinsa ang ginikanan nothing. Ito nga lang siya galit nga to ni Abraham. Muna si Abraham nalipay. Ngani, nagsirimon, naghimo din siya pagsimba si Melchizedek ka pare. Yan ni apil si Abraham. Ya uban sa tuyo sa paghatag o kinta gikinahanglan siyang panaw. Ihatag siya ikapulo kay pare man siya. Ang pare nga Levita mo man ay halaran sa ikapulo na sa hisgutan ni Mars. Nasa Malakias 3:8. Pangulikta kamog mga kwartas mga tao ikapulo o ihatag na gato sa
mga pare nga Lebihanon. Kay wa kana mga paring Levita kon Levite priest, wa na sila negosyo, way trabaho, dili makapanguma, dili makapanagat. Diha ra gyud sa templo ang pag-andam sa mga pulong sa Dios kay iwali, ang paglimpyo sa templo, unya pag-train sa mga mag-awit sa templo, nindot kay ilang pagsimba. Usa ang tanan nga ikapulo adto ihatag sa mga paring Levita. Nya kadto si Melkisedek kay pare man yatagan sa ni Abraham o ikapulo. Pero ang pagkapare ni Kristo gingon sama kang Melkisedek. Kay pagkapare ni Kristo way sinugdan way katapusan. Asa mabasa Hebrehanon 7:24. Si Kristo buhi sa kanunay, kay ang pagkapare walay katapusan. Buhi sa kanunay. Ang namatay niya matod pa ni Santo Papa San Pedro 3:18, si Kristo namatay sa iyang lawas, pero si Espiritu buhi. Ug si Kristo buhi kanunay, kay siya ang iyang pagkapari walay katapusan. Mora nga sa akong kaligdong si Brother Narciso Sayago, misakbit siya sa hinagiban niya gitaguan nga modritso na lang si pare. Sama na mo, matod pa nila. Matod pa niya. Doon na may mga pastor, di may mga umpisal. Ditso na mo sa Diyos. Natural. Kay ang gihatag sa Ginoong gahom sa pagpasaylo sa sala sa mga pare man ni Kristo na sa Hebrehanon 7:14. Kaya kasuguan na ilisdan sa ang pagkapare. Ang giilis niya itong Judaismo nga pagkapare ni Kristo. Asa mabasa, Hebrehanon 3:1, nga si Kristo labaw nga pare, so na dunay ubos-ubos nga mga pare. Nya, ningon man, niuyo naman si Brother Nars. Nga ningon ko, ni may mabasa, Brother Mars, San Juan 20:22-23, mihuyop si Jesus mga pare, mga apostoles, dawata ang gahom. O bisag ginsang sala nga inyong ipasaylo na pasaylo na. Bisag ginsang sala nga wa niyo pasaylo, wala mo pasaylo. Ya si Uswi nga labang pare, mingo ni Akan, kasara. Sultihig Diyos, pero nganhi manugid ka na ko. Sa ito pa, naay panugid nga tos pare. So, uyon masat siya niya na. Ya, ang ato sang ang iyang gibarugan kanina nga ang ilan lang yun nga di sila mo agig pare ikaw sila pare pastor lang pero di sila mo agig pastor diretso lang si Ginoo ang ato dito mo agig dito mo diretso na si Ginoo kaya nasa maminaw mo rin nasa Salmo 69:5 ayaw kumpisal sa Diyos nga naman ang tanan ni mong sala na ibawaan sa Diyos ang tanan ni mong tinago na ibawaan sa Diyos nganong imo mo siyang paibawon sa naibawaan na niyang daan. Adto kita mo pahibawas pare kay mo ni tabo ni David nga nabuang tungod siyang sala sa kaulag, nabuang din na siya ka hustog sulti niya si Nathan nga pinilans Ginoo may sulti kaniya David mayor ka hinulsuli imong sala hinulsulan man niya napasaylo na imong sala katagan siya admonition karon ayuhon pag ako imong sakit nayo siya nakabalik sa gingharian pero unsay gihimos pare ang una admonition gilamdagan ang iyang una-una ni David nga saad na nabuang naman unya ikaduha absolution napasaylo ng imong sala David kaysa nagdeklarar si Nathan nga pinilan sa Ginoo ikato penitensya unsay penitensya na ikaw David na kay anak sa sala. Kinangga ka mo anak ka lalaki. Pero nagingon ng Diyos, mamatay na. Aron papation kag kasakit o kaguol sa imong kasalanan. Busa, ningon si David, ayaw itong patiyan, ingnang Ginoo dili siya mamatay ako, nakapinangga ako kay kada. Siya na yung magbuot. O namatay ka ng bata. Gitagag penitensya. Kung sa gihatag ni pare Josue, Josue, tulo. Ang admonition, pagtambak, ikaduha, ang absolution, ikato, penitensya. Mo na mo agit pare ni David ni agi pare. Pero ang ilan ni Brother Nars, Siago, mo may ilang practice, ganun lang kumpisal sa ilang pastor. Dili ta mo supak ana. Dili ta mo supak ana. Kay ilang masana. Pero ato, giuyonan man ni Brother Mars. Di ba Brother Mars, uyon ka? Uyon, dako kay Giago. Yayab tantas panahon, ibalik sa nato sa atong organizer, Brother Ling Bakal. Dagang salamat, Brother Sok, sa kung ato na dili na niya to hukman si Brother Narciso Sayago. Kung atong panitan ang tema nga ilang gilalisan o ilang gidebatihan, pamatud-an
ni Brother Sok nga ang paring Katoliko dunay gahom sa pagpasaylo sa mga tao nga mahinulsulon o dunay gahom sa pagpangumpinsal. Ang si Brother Sok mao siya ang affirmative nga maiya ni tinuod ni. At the same time sa si Brother Narciso, siya sa imo nigar nga dili ni mahimo. Pero sa cross examination atong mabantayan nga di man siya sopa. Sa to pa kauban na sila Brad Sok kay di man siya sopa. Sa to pa dili man siya sopa. Sa to pa wa man niya sopa ka. Nya babalik na si Brad Narciso nya maghimo mi klientima para sa sunod nga anhin niya barog sa atong Plaza Independencia. So nindot kayo atong paminawon ang mga dialogue nila, mga argumento nya nindot kay the first time in history sa pagdebate sa mga Katoliko nga nindot nya way lalis pulos oyon ang negative ni oyon. So way kontra. So, doon na pamantay 10 minutos or 15 minutos nga gihatag sa DYHP nato ato sa ning pahimuslan. Nya niya Brad Carlo pataas kamot kay gusto siya nga mangutana clarification sa tinuang Katoliko, bisag Katoliko na ni bisag tigdebate na ni. So ato hatag si Carlo Badinas. Daghang salamat Brother Ling og maayong gabi sa atong mga suki nga tigpaminaw sa kapayagan sa kamaturan dinhi sa DYHP. O may gabi po ganun Brad Sok. Ang akong pangutana Brad Sok mahitungod sa ebanghelyo nato no karong adlaw nga San Juan 3:16. Kay nagingon diri Brad Sok kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi gihatag niya ang iyang anak ang ngabugtong ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhing walay katapusan. Kini nga teksto Brad Sok mao gyud gamiton sa mga dili Katoliko Brad Sok nga ang mutuo sa anak may kinabuhing walay katapusan. Kung nuna tay kinabuhing walay katapusan Brad Sok, kung mutuo ta ni Kristo, nganong mubuhat pa man ta Brad Sok? Nganong mutuman pa man ta sa sugo? Kung mutuo lang tang Kristo, luwas na man ita Brad Sok. Unsa may atong katinhawa na ni Brad Sok? Kining San Juan 3:18. Mao na labing paborito nga teksto tudling sa balang kasulatan. Kahapit na ng mga tinuhuan nga non-Catholics ang kuringon des. Kaya si po, ingon si Jesus nga kung kamo dunay pagtuo kanako, maangko ninyo ang kaluwasan ng kinabuhing walay katapusan. Tuo niya. Pero diha niya ng teksto ha, kinanglan nga dili ta mohunong kay ningon man si Jesus sa Mateo City 21 nga to sa 23 nga dunay nangabot. Og mingon sila Ginoo pasud lami sa langit kasi mungalan among ginginlin ang yawa nagayomig masakiton si mungalan kasi may buong sa magtutudlo palayo kamo kanako mamumuha tog dawtan wa ko makaila kaninyo. So dili day pagtuo lang kay doon na magoy natagbuan nga sa kahigala nga pastor sa Dila Comuisgot kung siyang tinawanan ingon siya ako Brad Sok luwas naman ko I am already saved. Because in my principle, according to the Bible, once you are saved, always saved. San gayon nga luwas ka na. Pero may nagkamuluwas na ko, bisang pag magkasaka na ko. Nabasa ba ni mo sa Pinadayag 21, 27? Siya mo na ikalisulti niya. Ningon man nga, why makasulod sa gingarian sa langit o sa syudad sa Diyos? Nga doon ay bisag gamayng buling sa sala. Dili pasudlo. Ganun magkasuod karena di ba magkasuod doon ay sala. Masya, I am very much loved by God. Bisang magkasa ko, pasunod niya po sa langit kay once saved, always saved ako. Imong putol niya ang kasulatan. Kaya sa San Juan 14:15 ingon si Jesus ko na higugma kamo kanako, tumana ako mga sugo. Katong datong ulitaw ningon maestro, gusto kong malangit maestro, gusto kong matug langit, nindot kay ng langit. Ingon si Jesus, gusto kang matug langit do? Oo, kung gusto kang matug langit, tumana akong mga sugo. Tumana ang sugo sa Dios. San Mateo 19:17. Sa nya si Santiago katapusan nagpahibaw nga dunay duha ka klase sa pagtuo. Pagtuo nga buhi
Matod ba niya, ang pagtuo nga buhi, inubanan sa mga buhat. Ang pagtuong patay, dili ubanan sa buhat. Ang pagtuo nga dunay buhat, magaluwas. Ang pagtuong way buhat, dili magaluwas. Muna ningon si Lucifer, non serviam Domine. I will not serve you, God. Di ko mulagad kanimo. Usa, may tungos pagtuo ningon si Lucifer, ako, Diyos, nagatuo kanimo, nagkurog pa gani. Pero non serviam Domine. I will not serve you. Though my faith, I'm trembling because of my faith in you, but I do not serve you. Di maluwas. Kaya ganang serve, sa mulagad, gintas Ginoo. Unahon sa ano itong magalagad sa Ginoo, pagtuman siya mga suko. Wala nga, kanang pagtuo lang, dili makaluwas. Kinaglan, ubanan ginato sa nga buhat. Muna gisulti na sa itong Ginoong sa Kristo. Katong nagatuo ka na ko, magabuhat sa akong gibuhat. San Juan 14:12. So, di modo, kining, with due respect sa atong mga igsuon nga, pagtuo lang, ato lagi ng iyampo. Kay, o pagtuo, ubanan sa buhat, yes, pareha na ta. Pero pagtuo lang, pareha na sa pagtuo ni Satanas. I am believing in you, Lord God. I'm trembling because of fear of you, but I serve not. I will serve you not. Dili kong walagad nimo. Muna nga, di ko malangit ang yawa. Salamat, Brother Sok. Sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Carlo Badinas. So niya man si Brother Steve Buti, atong paminawon ang iyang mga nasa yung una-una. Okay. Gatong pa ng Brad Sok. Brad Sok, nalagoy pangutana ni Brad Sok. Dina sa San Mateo 1, ngadto sa 12, klaro kayo nga si Jesus pagatintalon sa yawa. Karon 40 kaadlaw siya nagpuasa. Unang ang atong Ginoo gigutom gayud. Apan sa dihang gitintal sa sayawa, mingon ang yawa Brad Sok, himua kining bato ug pan. Nakibaw man ta Brad Sok na ang yawa mutintal ganin na siya kanang pinaka-worst nga ang atong kalag malaglag yun. Himua kining bato ug pan. Klaro kay Brad Sok nga dinha sa pagpuasa ang gitintal sa yawa pan dili karne. Ang ako pangutana Brad Sok, nganong karne man ang gigamit sa simbahan nga ang gitintal sa yawa pan man sa dihan ang atong Ginoo nagpuasa sa 40 kadlaw. Muna ako pangutana Brad Sok, nganong pan man nga ang anong karne man nga ang gigamit sa yawa dili man karne kundi pan. Sa mga karaan nga hubat sa Biblia, ganang San Marcos 9:28-29, nitabo nga doon na taong giyawaan, gisudlag panuway. Nga apostolis na puli-puli sa paghingilin siya, wa sila kahimo. Puli-pulig singgit in the name of Christ, get out, Satan! Wa sila kahimo, pagkabot ni Kristo, yan lang iisa iyang kamot. Kurog, lagpot ang yawa. Muna nangutana ang mga tinunan niya, Maestro, nga nung mamil kahimo sa paghingilin siya, masay po ni Jesus, katong matanga siya, dili tumahinginlan. Gawas kon kamo mag-ampo o magpuasa. So, prayer and fasting. O bang Biblia, kung ano ba lang? Prayer lang, pero sa karaang Biblia, prayer and fasting. Muna karang fasting na to, sa Birni Santo na si Miyerkules Badles. Miyerkules Badles, dilita mo karne, niya, ang ubansan nga kay bao, sagdi na lang, no? Pero kita nahibaw, dito magaw karne, kaya magkabusog, kaya po nang ubagsudan, bisag dili karne. Muna ganda na abstinensya, way karne. Yang atong puasa, dili hugot nga puasa. Kaya hugot nga puasa, wag yun, bisag usan lang katulo nga tubig imong nun. Wag yun, bisag kamay ng tipaks pan. Wag yun kay kanon, muna hugot nga pagpuasa. Ang itong simbahan katoliko, nahibaw nga we are working class. Kita ba, mga Pilipino, kargado na ng trabaho sa trabaho sa pabrika, kinahanglan nyo po likod-liko glawas, kaya masukabot niya na. Muna ang atong puasa, dili hugot sa tuo ka pangaunan, pamahaw, paniyot panihapon, pili lang kagusang magbusog ka. Paniyot ba, magbusog. Pero sa panamahaw, panihapon, kamay lang. So muna ang atong puasa, dili hugot. Kunya ang atong abstinensya, magsugod sa mga edad nag 21, kadang mga batanon mo pag edad 21, maghimo sila pagkaw karne. Kita rang dagko mo yung abstinensya na. Pero the truth of the matter, nana sa 1 Corinto 8:13,
Nga ningon San Pablo, kung galing magkaon ako karne, makahatag ko kapangdulan sa akong isikatao, di na ko makaw karne usa. So dili sa dautan, kung di ta makaw karne panagsa, no? Pero wa na magdili nga magkakaon ta karne gawas na ng Miyerkules sa Badles o Biyernes Santo. Sa Biyernes Santo, wa tay karne, manya ato sa puasa, dili gyapon hugot, kausa ta magpusok. So mao na nga ato nang minumduman nga nganong paan man itong tintal sa itong Ginoo nga ato sa simbahan karni may di pagkaon panahon sa masaman panahon sa Miyerkules sa Badles o Biyernes Santo. Muna nga nag-abstinensya, meatless, way karne. Ang atong fasting, dili hugot, partial fasting. So muna nga ato lang tumanon ang isudo ko simbahan. Kaya hinigun man San Pablo 1 Corinto 8:13, kung panagsa di ta mukaw karne maayo sana, kung ato pagkaw karne makapangdol sa atong mga higala. So may sa panagsa di ta mukaw karne. Dengan salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutanan ni Brother Steve Buti niya karon niya sa tong igsoon nga gusto sad nga dunay clarification atong yatag si Brother Jeffrey Kelyusa. Ano si Jeffrey? Daghang salamat, Brad. Nya, may hapon o may gabi ninyo tanan diha tanaw. Nakoy pangutanan Brad, so kay mo naglibo ko ani. Dinhi sa Biblia ba akong nabasa dinhi nga ang yawa nagtuo sa Dios kung nagkurog pagani. Nya asay ato ba nang gamiton diri nya ang yawa yun kuan yun kontra kana sa Ginoo. Nya karon ningingon ra ba diri nga ang nagtuo ka ba nga usaray Dios nya husto ka na sa pa husto di ako magtuo ta nga usaray Dios unya ang yawa nagtuo mo sa kunoana ang pangutana ang yawa nga dilim ta na angay nga musupak nganong ang iya pagsusupak ra mayon siya nya karon nganong nagtuo man siya sa Dios nga usara sa to pa doon na day husto ang gibuhat sa yawa kay ingon man husto ka na kung nagtuo ka na sa Diyos, husto ka na sa ito pa. Ang yawa day naghimo sa matarong. Kana day husto ka na sa ito pa. Husto day ang yawa nga nagtuo siya ni anang iyang giingon nga ang Diyos. O sara, manong nakalibo ko nga ang yawa magsusupak ko na niya nga nung nituo man siya ani. Niya, muna akong akong ipakwanan o patinaw ba. Ang atong tubag ni Rajin mo nga, di ba wata nga, sa Biblia, na pilaman kasugo ang Diyos. Sa Deuteronomy 13, ingon nga, napulo kasugo. Pero sa Santiago 2:10, napuo kasugo. Pero kung muglapas ka ko sa, gilapas imong tanan. Ya, si Satanas, Ginoo nagtuo ko nimo. Nagkurnog pa galing ko pagtuo nimo. Kung nagtuo ka ko sa rang Diyos, susto ng imong pagtuo. Susto ng ako, kaya tuo mo ko nimo. Muna gigamit ang pangutana ni Brad Jeffrey, nga nituo mo ng yawa. Ya, ganun nga, nahimo mo siyang yawa. Nituo ka siyang Diyos. Ningon siya, non serviam Domini. Na Jeremias 2:20, I will not serve you, O God. Tuo siya, pero di man mo alagad. Di man rabahimo. Katubid ang mga sinilig na espiritu, mga anghel mo to. Di mo pasakop ni Satanas. Pero sa Diyos, di sa may pasakop. Kasi pong, wa may neutral din sa langit. Get out there. Muna ginginlan katong mga anghel nga wa mo tuo, wa mo sunod siya wa, pero saan mo sunod sa Diyos. Muna doon ay mga kahoy, mga dagko, mga balay, nga way mga puyo, na ay mga nganlan na to, fallen angels. Muna kay dili gusto Ginoo nga kung mo tuo niya dili magbuhat. Dili man mahimo. Kaya Ginoo katong nagtuo kung ano ni Biblia na ni Santiago 2:13-14 doon ay ubang nag-ingon nga tuo lang sa Diyos maluwas ka kasi pong sa Santiago dili na tinuod kay pagtuong way buhat patay dili makaluwas mo na Satanas di maluwas kay igor pa siya nito pero di siya mo service Ginoo tuo siya mo sarang Diyos sakto pero dili siya kamaong piko sa iyang kaugalingon sa pag-submit pag-paulipon sa Ginoo no. Ningon siya, I will raise my kingdom level to the kingdom of the Lord. Mugiro ba siya? Akong ituboy, akong giharian tipo sa ito pa
level sa kingharian sa Diyos. Sa ito ko kasi karbo mo na nahunlak siya na sa Isaiah 14:12 ug nakita sa mga tao si Satanas dito sa kahiladman. Siya manunta mananaog mo mangulo sa mga kanasuran karon nahulog na siya sa kahiladman sa impierno. Nga naman, kay wa siya mo lagad si Ginoo. Busa, kita nga mga Katoliko, ayaw kalimti, di kita malangit. Bisa ka kadadlaw mo tamo sige, tuo ko di mo Ginoo, tuo ka, yan simba ka, wa ra ba Ginoo, tuo ka, nagampo ka, panagsa Ginoo. Nya unsa pa may imong kalingawan sa kalibutan? Mga kung kalingawan sa kalibutan Ginoo, lamay kayong chicks. Unsa man chicks? Ha? Manok, dili mga ismirinhay. Na yung Ginoo samot na, di ka katong langit. Busa, mao na nga, maninguha sa ta, isip Catholics, magampo ta kanunay, simba, manya magbuhat ang maayos si katao. Sa napo kasugo ayaw kalimti, lapaso na to sa nalapas ang tanan. Nana Santiago 2 versikulo 10. Daghang salamat Brother Sok. Yan ipupos naman ang oras nga gihatag sa DYHP kanato Brother Sok. Salamat sa atong mga kauban diya nga diya ni Keres, Brother Danny Cugtas, si Brother Jeffrey, niya si Brother Steve Bote, niya si Brother Carlo Badinas, niya si Dennis Abarkis. Aton lang kuha ni mong panapos nga mensahe Brother Sok tanan. Pohon gyapon si Narciso Siago dong. Ingon ako nga mahimo bang mabaldi ko nga Brother naku mahimo. Welcome to tanan. Pero doon na sila magpalain lain sa grupo, lain sa tema ato sa angay gayon. Nagubalik lagi apon mga bisagin sa itong mga non-Catholics ato kinang gidapit na makahimo sila pagkulata supak sa atong mga pagtulunan atong tubagon pero dito mo bawas og supak nila, dito mo bawas og atake nila. Welcome sila kanunay kay mao na ang ngalan na to, the truth of God shall shine, not necessary that the truth will be a kind of cannon to destroy our opponents. Di na ito gamiton kamaturan or kanyon ba, kundi usa ka tinapay sa kinabuhi, usa ka kamaturan nga nagdanag, niya itong naas kangit-ngit. Daghang salamat sa DYHP 612 sa dial sa itong radyo, atong manager, si atong ni Rafael Fernandez Banyok, atong makauban karon, Dan Cugtas, Jeffrey Quiliosa, Steve Bote, si Brad Julius Kapulutan, si Dennis Abarquez, si Carlo Badinas. Kung saling magkarsong atong organizer, buotan kayo o kanunay mag-organize. Karon sunod na mo, simana mo, madodo mo sa mga barangay, karon ay kapilya, maghimo sa ingon ini. Doon na si portable amplifier. Kuto sa maabot na to niya, salamat tas Ginoo. Kaninyong tanan, nga naminaw diya sa radyo, diya sa atong live, sa cellphone, o kaninyo, ganiya karon live sa nagtindog, nagbarog, naminaw ka na to. Salamat kay Diyos, mga panalangin ka na to. Tagpo-tapo ni atong talamanon, pahayagan sa kamaturan, balik ta sa DYHP 612 sa dial sa itong mga radyo. Ang Ginoo magapanalangin ka na itong kanan. Amen. Bishop, pasalamat yung viewers mo. Dagan kayo. Mga viewers mo. Salamat yung mga viewers mo. Salamat sa atong mga watchers, naminaw, naglantaw. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Tungod yung kabuutan, kaligdong sa pag-uban sa atong tulamanon, ako saan mag-ampo para ninyong tanan. Amen. God bless you. God bless you.